Mayong adlaw sa tanan. So di ka po'y nakasigig trabaho ha? Gusto ka maligo sa tubig na mas bugnaw pas imong ex. Sa malaag tano, ato ta sa Surigao ag Sandal Norte. Inyang among tuyo kay mo adto mi sa Sungkoy Cold Spring. Mao na siya. Dinhi way init, way stress, bugnaw ra jud permi no. Pag-abot pa lang nimo ng sugato na dayon ka sa mabugnaw nga kuan palibot. Nya kung gusto ra ka mag-chill diha lang. Ito slob lang na imong TL. Nya ma-feel na dayon mo nga very cold kayo no murag siya. So ano siya? Babay na ang all kay excited na maligo diri sa Sungkoy no. Very nindot kayo no tinaw kay mura siya mineral water. Tanaw ra gyud ng tubig Piting tinawa, makita imong shadow, makita imong kalag diha. Kung nakay camera diri no nga pwede sa tubig kay nindot kayo ang picture or video dito ka sa ilaw mo capture sa imo. So picture everywhere kay every corner kay instagrammable kaayo. Kung gutumon sad ka, nasad sila yung mga cottages diri para makapalit og pagkaon. Nga na sila mga table, magbayad ra ka. And dali ra po niya siya tultulon no kay mag-asta ka sa mga locals diri kung ang sa dapit ning Sungkoy Cold Spring, and mostly sa ilahang mga liguanan diri no kay cold ug hot spring. So ganahan kag adventure no aside sa dagat mo diri nasud kas mga spring kay mga wala gid imong gibati diri ang stress kay either tugnaw kaayo or init sad kaayo nga spring, so mamili ra ka. So gikan nami sa hot spring no, so mainit, so nianhim mi diri sa cold spring. Try naman yung cold spring. Tan-aw ra gud nang perting pagkatinawa makita gid ang imong ingron diha sa tiil. Udsa-udsa mi diri ag kinaligo ayo Ginoon ko ikaw naling mo reklamo kay tugnaw man gid kaayo magkurog-kurog na imong baba diha sa katugnaw. Daghan sila kay mga cottages no, napit sila kay mga umbrella nga cottage, mga barato-barato. Unya ning kalit ra man nag-dive in town nga piti man naglawma. So again, kung nangita kag lugar nga makapawalag stress o makapabugnaw kas imong lawas no, iada na sa imong bucket list ang Sungkoy Cold Spring. So, there na siya again located sa Surigao del Norte. So bring your barkada, pamilya or uyab kung naaman. Kung wala, ayaw kabalag ka kay at least naa kay Cold Spring na muling ko dumuhag sa imong feelings. So diri kita sa bugnaw nga tubig niya init nga memories. Bye!